93.5 Marian FM. Hilmusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Barangay Bas. Sa panahon sa karaanan, og diin wa pay mga pangan ang mga lugar dinhi sa lungsod sa Ilongos nga karon nabahin-bahin na ngadto sa nagkadaiyang mga barangay. Nagkadaiya na lamang nga mga pangan ang gitawag sa karon mao na ang Barangay Bas. Ang lapad nga patag sa yuta sa naasoy nga lugar haom kayo sa pagtanom og humay, saging, mais, kamote, kalibre ug uban pang mga lagutmon. Hinungdan sa pagkadani sa ubay-ubay nga mga tao sa pagpuyo sa maong dapit. Sa dihang nagkadaghan na ang mga tao nga nipuyo sa naasoy nga lugar ug naorganisar na kini nga usa ka malinawon nga komunidad sa mga mag-uuma, ang kababayen-an nagkat-on sa pagdigamo og mga matang sa pagkaon gikan sa mga abot sa gitikad nga yuta sa ilang mga bana. Sa paglabay sa panahon, nihanas sila sa pagmugna og mga nagkadaiyang mga matang sa pagkaon. Kansang mga sangkap mao ang bugas nga ginaling, kalibre nga ginaling, saging nga gilusak, ug pilit nga bugas nga pinutos og dahon sa saging. Apan sigon pa sa kasaysayan nga nahaniti gyud sila sa pagluto sa bingka nga maoy pinangita sa mga tao sa ilang mga kasilinganan nga mga dapit. Gani matag lugar nga adunay ipahigayon nga tabo o di bakha kasaulugan sa kapistahan, dili gyud mawani ang mga tagabas nga mamaligya og bingka ngadto sa maong dapit. Ang mga nagkadaiya sab nila nga mga minugna nga mga pagkaon ang ilang gitanyag ngadto sa mga tao nga nanimuyo sa daplins kadagatan sa lungsod nga moadto sa ilang lugar aron nga makigbinayluay o makigbarter sa ilang makuha nga mga isda ug kuha usab nila sa ilang pagpanginhas. Ang pagluto sa bingka budbud linidgid ug ban pa ang ilang gipasunod sa ilang kabataan ug nahimo na kini nga ilang tradisyon. Sa laing bahin, ang kabataan sa dapit nga buot nga mutabang sa gibuhaton sa mga dagko apan sa kadabong pa sa ilang pangidaron, delikado pa nga papilon sila sa preparasyon sa pagkaon. Labi na ang pagluto. Sanglit na kong posibilidad nga masamad sila sa kutsilyo o di baka mapaso sila sa kayo. Apanwa kini magapugong sa kabataan sa pagsundog sa mga gimbuhaton sa mga hamtong sa ilang pagduwa-duwa. Gamit ang mga bas sa yuta, ilang gisundog ang mga proseso sa pagluto sa pagkaon. Doon na sab sila ay mga hiraminta, kunuhay, ug ingon man mga taksanan nga mga bagul. Usa ka adlaw niya na adunay grupo sa mga tao nga puti ug pamanit ug taliw-tiw ang ilang mga ilong ang nahidangat sa ilang lugar. Naabtan sa mga dayo ang kabataan nga nagtimbol-timbol sa yuta ug lapok nga daw nagluto kunuhay sila og bingka. Ang mga Amerikano ni suway sa paghigala sa kabataan, pinagi sa pag-apil nila og ukay-ukay sa bas ug graba. Sa dihang suod na ang Amerikano ug ang kabataan, nangutana ang Amerikano og unsay ngaan sa ilang dapit. Apan ang mga bata nga wa makasabot sa pinulungang in English, nagtuo nga nangutana ang Amerikano kung unsa ang ilang gitakos-takos. Og nitubag ang bata nga bas. Og ang Amerikano nisuwat sa iyang talaan nga bas ang pangan sa maong barangay. Ang Barangay Bas sa kasamtangan, pabilin nga usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas ug sa uban pa nga mga produkto sa agrikultura. Barangay Campina, ang usa sa daghan nga mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gisaligan niini sa supply sa bugas humay sud na sa pipila ka mga tuigan gumikan sa kalapad sa kahumayan sa maong dapit. Ang Barangay Campina kaniadto sa wa pa moulbo ikaduha nga gubat sa kalibutan. Usa lamang kini ka sityo sa Barangay Bas o diin gitawag kini og sityo Bantok. Ang maong pangan naghulagway sa matang sa yuta sa dapit nga bisan tinuod og adunay lapad nga kahumayan apan bantok ang matang sa yuta dinhing dapita hinungdan sa paghingaan nila sa maong dapit nga sityo Bantok. Samtang atol sa pag-ulbo sa kadahang gubat sa kalibutan, nyatong tuig 1942, o gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga sundaong Hapon nga gihulagway sa mga katiguluangan nga sagad kanila mga balasubas o way panumbaling sa kinabuhi bisan sa mga inosenteng sibilyan, samot na sa kabataan o sa kababayen-an. Atol sa pag-okupar sa mga sundaong Hapon sa lungsod sa Ilongos, gikan sa tuig 1942,
nganto na sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 1945. Ubay-ubay ka mga hilngos noon ang ilang gipang kastigo o gipang patay sa simple lamang og yanong nga rason nga sila natahap. Nga kini mga sakop sa mga gerilya o giingon nga sa higayon nga adunay madisgrasya sa mga Hapon sa kalit nga pag-atake o pagpanhig sa mga gerilya sa ilang pagpatrolya. Ang mga inosenteng hilungos nun ang mabuthan sa ilang kabangis. Sigon pa sa mga sugilanon nga mga bata nga masuso pa ang giingon nga imbargohon sa mga Hapon gikan sa ilang mga inahan o patyon pinaagi sa pag-itsa sa masuso ngadto sa taas o diin sa dayong pagkahog ni sa ubos sugaton ang masuso sa bayonita nga gitakin sa simod sa sumbuhan sa ilang mga rifle ug matuhog in taon ang masuso ug mamatay. Gumikan sa kabangis sa mga banyagang Hapon, naputos sa kalisang ang mga lungsuranon, hilabi na kung anaan na sa kasuko ang lider nila. Ang mga inahan, ingon man ang mga nagsabak ng mga babae, ang napugos sa pagbiya sa lungsod, o nagtago-tago sa mga hilit nga lapit sa lungsod Silongos. Ug diin, sa mga tuig 1942, ang sityo Bantok, ang nahimong taguanan sa daghan nga mga hilongosnong kababayan, kuyog sa ilang mga kabataan. Gumikan sa kabaga sa kakawayanan ini nga maoy nagsilbing dipinsa kanila ug dili sila makitaan sa mga Hapon. Samtang ang ilang mga bana ug ang mga kalalakian sa ilang pamilya ang magsilbing gwardya sa palibot ug magbantay kung aduna bay mga Hapon nga nagpatrolya pado sa sityo Bantok. Hantod nga nahuman ang gubat nitong tuig 1945, ang sityo Bantok nakasagop og nakapanalipod sa di maihap nga gidaghanon sa mga nanay nga gilagway kaniadto nga mao ang kampo sa mga inahan o og nahimugso ang pangan nga Camp Ina. Og sa paglabay sa mga tuigan nahiusa ang duha ka mga pong nga Camp ug Ina nga karon gilitok sa mga residente og Camp Ina. Human nga napili sa gubat ang nasod sa Japan nitong 1945 ug naglumbaanay na sa paglayas ang mga Hapon gikan sa lungsod sa Hilongos ug nibalik na usab ang kalinaw nahug sa kalimot ang pagtawag sa dapit nga sityo Bantok ug nahulipan na kini sa kanunay na nga gitawag sa mga residente nga lugar sa Camp Ina. Sa pagdaghana sa mga tawo nga nanimuyo sa Camp Ina, nagkahiusa sila nga mubuwag na gikan sa pagkasityo sa Barangay Bas og mubarog sila sa ilang kagalingon nga matiil isip usa na kalahi nga barangay. Pipila ka tuig ang nilabay og natigayon gyud ang ilang tinguha nga mahimong usa ka lahi nga barangay og ginganlan kinila og Camp Ina. Sa mga unang katuigan nga usa na kini kalahi nga barangay, ang Camp Ina ang kapistahan kaniadto sa Santos nila nga patron nga San Isidro Labrador kanunay kini nga gisaulog sa buwan sa Enero. Apan sa dekada 90, ilang giusab ang kasaulugan sa ilang pista ngadto na sa buwan sa Mayo. Gumikan sa kini mao gisugyot sa usa ka pari sa lungsod sa Hilongos kaniadto nga si Padre Stanley Mipico. O gikan niya tong panahon na hangtod karon ang kapistahan sa Barangay Camp Ina gisaulog matag pitsa 15 sa buwan sa Mayo. Ang Barangay Camp Ina sa pagkaron gipadagan sa ilang ligdo nga amahan sa barangay nga mao si Barangay Kapitan Antonio Vargas. Barangay Manaol, usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga nabuhi sa iyang lapad nga banika o kalamakan o kinabag-an sa mga lumulupyo dinhi nagsalig sa ilang abot sa mga umahan. Apan diin man gikan ang pangan nga Manaol. Sigon pa sa kasaysayan nga napatik sa barangay nga kaniadto adunay usa ka tawo nga nagkultibar sa usa ka banika gikan sa dapit sa Barangay Talisay. Og matod pa nga ang maong tao aduna gyoy pirmi nga kauban nga iyang binuhi nga usa ka matang sa langgam. Ang maong langgam dili gyud mahitabo nga mahimuwag gikan sa iyang kiliran. Matod pas katigulangan nga usa ka adlaw niya na mao nalay ilang nakit-an nga ang maong tao ang napalgan na lamang sa iyang gikultibar nga uma nga wa nay kinabuhi kuyog sa iyang langgam nga mingok o aul nga patay na sa diha sa iyang kiliran. Hangtod karon
Nagpabiling misteryo gihapon kung kinsa ang pangan sa maong tao ug unsay hinungdan sa iyang kamatayon, ingon man sa iyang binuhi nga langgam nga aul. Kanyanto ang barangay Manaol sakop pa sa barangay Talisay. Apan sa paglapay sa mga katuigan, human nga nidaghan na og sugod ang mga nanimuyo dinhi, nakahukom sila nga magkinaugalingon ug mobarog isip usa ka lahi nga barangay gikan sa barangay Talisay. Ang kanhi sakop sa konseho sa barangay Talisay kaniadto nga si Santiago Liba ang nibarog nga mangu sa mga residente alang sa linahi na nga bag-ong barangay ug tuod man niadtong tuig 1977 natigayon gyud ang pagtukod sa bag-ong barangay sa lungsod Silongos nga gitawag og Barangay Manaol. Ang pangan nga Manaol gikuha gikan sa tawo nga adunay binuhi nga langgam nga aul nga sa in English pa Man and the Owl, hinungdan sa pagkakulit sa pangan sa Barangay Manaol. Sa kasamtangan, ang Barangay Manaol mao ang usa sa mga barangay sa lungsod Silongos nga gisaligan niini sa supply sa humay gikan sa iyang lapad nga kaumahan. Ang Barangay Manaol karon gipadagan sa ilang veterano nga amahan sa barangay nga si Kapitan Ruel Choy Kapitan Bilbar. Barangay Uwak. Sa unang mga katuigan sa sugod nga pag-okupar sa mga katsila dinhi sa lungsod sa Hilongos, gisugdan nila ang pagmapa sa dapit nga ilang giukupahan. Usa ang Barangay Uwak sa ilang gisusi sa maong panahon. Usa ka grupo sa mga katsila ang niabot sa lungsod sa Hilongos nga sakay sa usa ka sakayan sa dagat ug nidunggo sila sa lapyahan. Ilang nakita ang dandan nga gituuhang agianan sa mga nitibo nga nagpuyo sa naasoy nga dapit. Ilang gisubay ang maong foot trail o gisuwayan nila sa paglibot ang lugar. Giingon nga udtong tutok nyadtong panahon na sa dihang nikanaog ang makasila sa ilang sakayan sa dagat o sa ilang pagsubay-subay sa foot trail sa pag-aninaw nila sa mga nitibo nga nanimuyo sa dapit nga ilang naabtan sila og hapon. Ilang nahimamat ang pipila ka mga nitibo nga mga hilngos nun. Apan gumikan sa wa nila pagsinamtanay tungod sa managlahi ang ilang mga pinulungan. Matud pa nga nisugod na og kilom-kilom atong panahon na og kalit lang nga nagkiros-kiros ang mga nitibo nga ilang gikahinabi og kalit kining nilakaw sa ilang kahadlok nga maabtan sila sa kangit-ngit og bupauli na sila sa ilang mga panimay. Apan atol sa pagdinali-dali sa mga nitibo og lakaw, ilang natandog ang usa ka punuan sa kahoy ug diin kahit lang usab nga nialibwag ang baga nga grupo sa mga langgam nga itom nga sa ilang paghulagway daw sa nitabon sa nahibilin nga kahayag sa adlaw nga niresulta sa pagniob sa ilang nahimutangan. Gumikan sa kabaga sa grupos mga langgam nga itom. Nakipangutana ang mga katsila ug unsa man kadtong mga mananapa nga perting kabaga man ang ilang duot ni bangil sa sidlak sa adlaw. Ang mga nitibo bisan tuod og wa sila makasabot sa gipanulti sa mga katsila, nagtuo sila nga ang mga langgam ang buot nga pasabot niini gumikan sa pagtudlo nila sa mga langgam nga nihaong sa kalangitan sa ilang tungod. Ang mga nitibo nitubag nga mga uwak, langgam nga uwak og nitando ang mga katsila. Sa paglabay sa pipila ka tuig, sa dihang gisugdan na sa mga katsila ang paghingan sa nakadaiyang mga lugar dinhi sa lungsod Silongos nga ilang lang nasuhid, ilang gipatik sa ilang mga record nga ang maong lugar ginganlan og uwak. Gumikan silang nakita kaniadto nga perteng bagaa sa langgam nga itom. Sa pagkakaron, ang mga lumulupyo sa Barangay Uwak ang malinaon nga nanimuyo sa ilang baryo ug diin ang sagad kanila ang nanginabuhi sa pagpanagat o pagtikad sa umahan o agrikultura. Sa kasamtangan, nibarog nga lider sa Barangay Uwak, mao ang aktibo nga kapitan nga si Barangay Kapitan Marites Talamo. Barangay Tihiro, ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos, kansang kinamag-an sa mga lumlupyo, nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod Silongos. Apan diin man kuha ang pangaan nga Barangay Tihiro. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod Silongos nitong 17th century,
gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materialis nga giingon nga gidapat sa simbahang Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asa nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang paring Hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod sa Ilongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material o ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Ilongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod sa Ilongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta didto ug sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan ang maong kapatas nga maoy nakakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Guardia Sibil nga gila sa pangan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya didto og Pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa. Ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa gikan didto gikinahanglan kini nga hakuton og ibiyahe gamit ang balsa padung sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga pabrika sa tisa niadto. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tao nga nanimuyo dool sa maong lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro nga maoy nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga maoy gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa lugar ni Kapitan Tihiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbayrang ni panaw si Kapitan Tihiro, apan mao na kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tihiro kaniadto. Og hangtod karon mao na gyud kini ang opisyal nga pangan sa barangay nga Barangay Tihiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tihiro ang usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng ginubdan sa tubig. Ang Barangay Tihiro sa pagkaron malinaw nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel Ang. Barangay Himuaw, usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos. Ang Barangay Himuaw mao ang nalahi sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa iyang talagsaon nga heograpiya nga daw usa kini ka isla sanglit gipalibutan kini sa daghang mga sapa ug way direktamente nga tadlasanan gikan og paingon sa lungsod sa Ilongos sud sa maong lugar. Ingon man ang mga hungihong sa mga kakaraanan labot sa naglimin nga mga tanghaga palibot sa maong dapit. Ang Barangay Himuaw sa wa pa mahidangat ang makatsila nga mga konkistadores usa kini ka yuta nga gipalibutan sa daghang mga sapa ug namungingi dinhi ang baga nga mga bakhaw, miyapi, baga nga kanipaan ug uban pang mga dagko ug gagmay nga mapunuan sa kahoy sa iyang mga katunggan. Sigon sa katigulangan nga ang Barangay Himuaw usa sa mga dapit sa lungsod sa Ilongos nga dunay daghang mga katingad-an nga mga panghitabo.
Gani matud pa sa katigulangan nga daghan kaniadto ang mga wagtang sud sa dugay nga panahon. Apan di lang nila damhon, mubutho lang sa kalit ang mga tao nga nahanaw daw buwa. Matud pa nila nga dunay bahin sa maong baryo ang tawan o daghan sab ang mga tao nga nanginhas kaniadto sa mga katunggan ini ang gipangmino hinungdan sa paghimugso sa pangaan nga himuaw kon himuon og tiaw-tiaw. Sa panahon sa pagsakop sa mga katsila sa nasod, ang unang mga pamilya nga malinawon nga nimuyo sa maong dapit mao ang mga banay nga Makoto og Flores. Sa paglabay sa mga katuigan, hinay-hinay na nga nanguhong sa lapyahan ini ang mga panimay nga sagad ginama sa mga kawayan ug nipa. Sa pagbarog sa maong lugar nga usa na kini ka barangay sa lungsod sa Ilongos, ang labing una nga gitahod sa mga himuawnon nga Tiliente del Barrio mao si Lamberto Ismedina. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan sa barangay nga dinhi sa barangay Himuaw ang usa sa daghan nga mga lugar nga gitaguan sa tibuok banay ni kanhi presidente Carlos P. Garcia atol sa iyang pagtago-tago gikan sa mga Hapon dinhi sa lungsod sa Ilongos sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Giingon nga dakong tabang ang grabe kabaga nga katunggan sa Himuaw nga nakaluwas sa kinabuhi sa kanhi presidente sa nasod. Sa sama sab nga mga panahon, sa katunggan sab sa barangay Himuaw, nakalingkawas gikan sa tino nga kalautan ang giilang nga grand old man sa lungsod sa Ilongos nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso ug si kanhi Congressman Veloso. Ug sa baga nga katunggan sab gihapon sa barangay Himuaw, giingon nga unang nitago ang grupo ni kanhi Mayor Melquiades Flores atol sa pag-ulbo sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa ilang pagsukol sa mga banyagang mga Hapones. Sa pagtapos na sa World War II nitong 1945, o diin subli na nga nibalik ang kalinaw sa katilingbang Hilongosnon, nibuhi na usab sa iyang pangtungdanan isip Teniente del Barrio si Lamberto Ismedina. O aron nga mapasayon ang pagngantungari sa mga himuawnon sa lungsod sa Ilongos, gipahimutang ang usa ka tulay sa labing dako nga sapa nga maoy nakapahimuwag niini gikan sa yuta sa lungsod sa Ilongos. Sa pagkaron, padayon nga nidagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa barangay Himuaw, gumikan sa kabunda sa panginabuhian sa dapit tungod sa dakong katunggan o ang abunda nga hiyas sa kadagatan nini. Ang barangay Himuaw karon usa sa mga progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos ug diin hasta makapilasab makulit ang mga himuawnon sa ilang pangan sa nakadaiyang mga paugnat sa kusog sa lungsod, labi na sa natad sa basketball. Ug diin giisip nga usa sa mga powerhouse sa maong duwa dinhi sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa barangay Puntod, barangay Tabay ug sa mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos. Giingon nga niadtong dekada 80, giingon sa mga nagsunod sa mga paugnat sa kusog sa lungsod nga matag salga sa barangay Himuaw, labi na kung ilang ikaengkwentro ang barangay Puntod o baka ang barangay Tabay, magpunsisok ang hapit tanang mga residente sa barangay Himuaw. Ingon man ang mga residente usab sa Atabay ug sa Puntod aron lamang nga mosaksi sa ilang duwa kuyog sa ilang makabungog nga pag-abiba sa mga magduduwa sa ilang barangay. Matud pa sa katigulangan nga diha gyoy higayon gani kaniadto nga adunay mga panimay sa naasoy nga mga barangay ang gipangkawatan og mga hagdan sanglit way nahibilin nga tawo nga nagtikaw-tikaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa kinabag-an sa mga lumlupyo ang atuas basketbolan aron sa pagtan-aw sa duwa. Sa kasamtangan, ang barangay Himuaw usa sa mga malinaw ug progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gipanguluhan sa ilang batan-on nga amahan sa barangay nga si Kapitan Christopher Modeste. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatig sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Singlit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa barangay Matapay,
tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Riña, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Nyatong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sitio Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa barangay Matapay. Sigon pa sa record yadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tawo ang nanimuyo sa maong dapit ug adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Riña ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mubarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga barangay San Juan. Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangaan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos? Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sitio Kaliwanan sa barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa barangay Matapay. Sanglit sitio kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga maestablisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mao'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao, ang lapiyahan kaniadto sa sitio Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. Ug nga ang barangay mao'y hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung sa dagat og mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagpangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo ipahinungod nila kini sa santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kasamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 ni pagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilocos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo nasibog ang kapistahan sa barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa barangay San Juan ang nipadayon sa pagtamod sa giila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugo ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa barangay San Juan sa Pitsa 24 ug lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa barangay San Juan sa ilang pangadlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga nanimuyo sa barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan o gingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan o nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM.
soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon. Ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calvi Canonay, o ingon man sa Army Flatsi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Konserto sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lampian barato muso init daling na adonata. Lola Luz garantisado gyud nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread, daling na ato na ta. Lola Luz garantisado gyud nga lamian. Lola Luz sigurado yung sustansyado. Lola Luz among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya o ni baby, naasab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho, o sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff.
Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Adtuwa lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamasud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsunan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Ug sa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngusnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasenso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Ilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit
insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Ana nahimutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana, mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606. Ug aduna sud sila sa ngangabuhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon, tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina, ayaw nagpagduha-duha. Ihatod lang dayon, diri kami na ang bahala. Paspas nga serbisyo, di ka maghulat dugay. Limpyo ug umot, preskong-presko kaayo day. Labaday, barato ra kaayo, sulit yun day. Kalidad na serbisyo, di ka magmahay. Sa Labaday Laundry Shop, happy ka pirmi day. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Mambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon. Ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pinahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Gosel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Kalgikanonay ug ingon man sa RV Flores Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Gosel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Gosel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato puso init daling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asam, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 10:18. Hilongos atong lungsod.
Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga gala, kumusta? Og maadong good morning na pod, Hilongos. Welcome, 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 welcome. Sa lain na sa ito pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilongos sa tulungsod, mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Kaharuhay ko ang kalisod. Nang ginaw kung ikaw na matikilalangga. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon-honaog yung pangabaga sa sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Ikaw ang akong inspirasyon. Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini nyo boss kalagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigong dili na bunguton, Najib Montera Cubio, makigdoyog kami nanggahang to tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Kung hilongos no. Kabuntagon kay igsuunan kong Hilongos nun, diining adlaw mga higala nga Martes. Tugnaw nga kabuntagon sa adlaw Martes. Basa nga kabuntagon sa adlaw Martes. Dangog nga kabuntagon sa adlaw Martes. Nagtikongkong kabuntagon sa adlaw Martes. Kumusta na ikaw karon? Ay pizza tres na ay sa buwan mga gala sa Pebrero tuig 2026. Inspirasyon. Brand new month. Pebrero 3, 2026. Kumusta itong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaw ko nga nakamo diha karos ka piskay kadasi ka magkamaya. Nini pa nag-uban mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Na kumusta man mo karong buntaga? Tugnaw mga higala? Naghang nagtikongkong gihapon karon? Hapit na naka-absent na? Hapit ra. Natagpilaw man ko eh. Aray! Hello ataon. Hello ay taon. Samtang nagpapaabot mo ka sa katapusan nga komersyal nga mutingog. Bida. Ninglami mga hundamgo. Aray! Hello ang taon. Tao lang po tayo, marupok. Tugnaw mo good, sabot na diriya, aircon pa. Oh, ulya, kada na ang nagpaabot ra ko sa kini ang saktong oras, sa pinaabot saktong oras, dahing lapas sa oras. Hello, alam ang tao, no? Kaya ang tao nakatuog, nakasa. Ha? Bisan pag tao nakatuog, dahil nakasa, dahil gihapon. Ita, no? Kalay! Nakini nga itong pag-uwan-uwan karon mga higala, sukat pa ni kagahapon sa hapon, ato na sinati ang bonok sa uwan, no? Wa ra may undangay, no? O bitaw ka na bang holding hands ba? Aray! Pilit ka, Jo!
Why undang-undang? Lamatod mga igalas pag-asa, why bagyo? Why low pressure? Kining atong nasinati karon nga pag-uwan-uwan, bugna lamang ni mga higala sa ilang gitawag og shear line. Shear line. Nasa ato pa nang tinamban nga hubad, kana bang baga mga higala nga grupos mga panganod nga maoy ni habol karon sa kapunaw-punawan sa silangan nga bahin, labi na dinhi sa Kabisayan. Silangan nga bahin sa nasod, labi na sa Kabisayan. Mauning atong nasinati karon nga pag-uwan-uwan, why low pressure, why bagyo, no? Grupo ra sa kanod nga nabang nabarkadahay ra man kuno sila. Onya ni pahingangno mga higala pag-asa nga kining mao nga pag-uwan-uwan, posibleng magkahatod di mga higala og pagdahili sa yuta, ingon man pagbaha, labi na sa mga lugar nga kani ang medyo ubos, no? O di bagha ang mga dapit, labi na ilan sa bukiran nga dunay mga kasaysayan sa pagdahili sa yuta, oy adto mo ng kumpiyansa, no? Kay nung humok mga higala ang pundasyon sa atong kabukiran, gumikan sa taas-taas naman ning mga oras nga nanglabay nga nagsigit ang uwan-uwan. Ambot ka dito sa Liberty, nagdagan pag tikungkong tingali ron. Aray! Gikan mo nag-ilihir ag Liberty. Aray! Ambot ka sa Ma'am Winsilin Portalisa, Lura, nagtikungkong pa tingali ni. Adios! Samot na manonistor! Tikungkong ron! Tong naman! Nahala! Posible ba nga gala siguro pag-asa nga posible mulanat pa ni sa mosunod pang adlaw, no? Kini ato na sinati karon nga pag-uwan dinhi sa ato labi na dinhi sa lungsod mga higala sa Hilongos. Hilongos, atong Nang lungsod. pagbahon mo diha og mga butang nga magkasalimbong sa kalawasan kay wa kitay nag-anan ini, no? Ang ato mga higalang lawas na moro gyud atong puhunan. Inig ka unload sa puhunan, impastanan. Aray! Asa karay? Nahala. Alas 10, 25 na mga higala sa Kabuntagon. Labi mo may katugoy. Kamu na, doka ako. Uy, detay. Dahil bawas doka. Detay, ang ato na yung kape, mga kaigsunan, ha? Ang ato kape nga, Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Mix. Nanatay dogang mga stock. Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Mix. Pero nag-uwan man, no? Pero bisan pa mag-uwan, basta mo ingon mo nga hotdog ko na, Jib, automatic na. Hotdan na yun. Hotdan na yun. Hotdan na yung kape. Okay. Pinangita ito sa peron. Ha? Andam na ko diri ako sa kalitrong gas kay masih maputlan. Aray! Ang order po yung taon mo, ay. Ihatod lagi, bisa mag nagbunok, mga kailang uwan, why problema? Bahala pa mga unsa tadi ha, bahala na. Basta, halid importante ini. Order taon mo. Oy, good morning, Ma'am Alma Dator. Good morning, Ma'am Alma. Najib, please ko og extend my heartfelt sympathy of the loss of Celia Modesti. Uy, may she rest in peace. Condolence to Modesti family. Uy, among mga pasubo sa banay nga Modesti diya sa Barangay Himuaw ni Ma'am Alma, no? Oh, ang pagpanaw ni Celia Modesti. May she rest in peace. Hala, among mga pasabo, among itunol nga to sa banay nga Modesti. Pitindighan naman sa mga kini ang kapamilya sa mga Modesti des Muaw, no? Mono ni ilang na may daghang mga Modesti dia. Hala, among mga pasubo nga to sa banay Modesti. Hilongos, atong lungsod. Alas 10:28 na mga igalas Kabuntagon. Now, dinis ato
Kagabong adlaw mga higala nagpahigayon og sesyon no ang sangguniang bayan sa lungsod Silongos, ang mga sakop sa konseho unya naisgutan ang kabahin kay igsuonan sa kiniabang atong kasaysayan no sa nakalamang Sabado atong manghisgutan si Kapitan Kikoy pubida dito na po atong naisgutan na po dito sa hawanan gud mismo mga higala sa konseho asto di kuan ba factual events no kay mao lagi ni problema nato sa magisgot ta mga higala kasaysayan o kultura pubida ato ra man gud mga higalang laway mo'y atong resibo no matot pa sa anong amigong abogado Attorney Joseph Pipot Pulatsi matot pa Attorney Pipot dili mo salir ng salivary evidence aray ha dili mo salir ko ay kanang salivary evidence salivary evidence ha ramang laway ramang hagala mo'y atong resibo ang ato maguli oral tradition no oral tradition mao ni nga di ta maka hatag magkongkrito mga higala nga mga kamatuoran as to the whereabouts as to di kanabang mga detalyadong panghitabo sa maong panahon kay mao na mga sugilon-sugilon ra maning ato no di pod sa ingon nga kanang tapulan ta mosuwat o di ta ka mao mosuwat do na may daghang ka mao mosuwat do na may kugihan mosuwat pero lagi naturalisa naman ko din nato no nga di ta magsuwat no gani dinis ato pilar ka buok nato mga higala ang kini ang mga ginikanan nga donay sinuwat nga ipasunod nilang kabtangan sa ilang kabataan sa mga adunahan oh na di ay pilar litili ka buok no pero kasagaran bisa man ko sa kadunahan dinis ato lang no kana bang itugon-tugon ba dong imo tong tugas dito dong dong imo nang saging dia dong nga bugtukon oh manamilit na magatugo ini dong kay wa na kang-kango naman ko dong ikaw untay duma niya anang kuan dong ha kakao nga usaray dahon umara na ha nga na ba no oral ra ba oral istorya ra sugilon mao ni ang naka kini bang disbintaha ug wa ta mga galay kinuptanan nga dokumento gyud no pero ug ato laging basihan ang mga gamay nga record nga ato makita bahin ni Kapitan Kikoy ug ingon man ato itandi sa mga circumstantial na lamang ni no circumstantial evidence base sa mga sugilon-sugilon sa mga katiguangan mutakdo man pud ha mutakdo man ha on Sabado lang tayo isgutan ha Sabado lang man ta kay kuan man na culture man na ang history sa atong lungsod Silongos ato nang palawman gamay no karon di sa palawman kay nagbaha ra ba aray uwan di sa palawm Ma'am Alma na tortilla ni Cap Tupir si mo uy among pasabuhan ni Cap Christopher Modeste sa pagpanaw sa iyang no diya sa barangay mo salamat kayo Ma'am Alma Hilumos atong lungsod. alas 10:32 unsa usuhan aritas mga pangdinag kong tao ato istoryahan Maynard mas mamuin silin nay salins pistas liberty mamuin silin di atong isgutan kay kagahabong adlaw mga higala nakaalinggat ko sa kuan ba kini ang sesyon sa Senado purbida nagka initay mga kaisunan ang diskusyon ang sinukliay o argumento sa mga senador no labot mga higala sa ilang tinguha nga pagpalabang og resolusyon batok mga higala sa embahador sa China
gumikan sa iyang gipangluwatan nga pamahayag og ingon man ang pagtataw nga pagbugal-bugal, no? Sa ato mga galang mga tag-as nga mga opisyal sa nasod. Oh, ungrateful ba, no? O kuan pa ni kanini ang na istrikto pa ta mga higalan nga nasod porbida hagbay ra ning taong gipapa. Hagbay ra ning gibansakan. Ha? Galing lagi kay kita maikogon man ta. Koto bertas magtubag mga higalan wa tay mo aksyon. Oh. Pero kagahapon atol sa sinukli ay mga higala og mga argumento sa hawanan sa Senado, purbida, ambot og ngano, no? Di ko kasabot. Di ko kasabot. Sa baruganan mga higala ining pila ka mga senador nga nangangkon sila nga ilang gihigugma pag-ayo ang atong nasod. Gani og maghisgot ta mga higalas kaso ni kani Presidente Rodrigo Duterte. Dadon ta mga higalag invoke og ang ICC pagtamak ni sa atong sovereignty. Ha? Giyatakan niini ang atong kaugalingnan. Ang atong integridad isip nasod. Oh. Pero ni ay klarong tataw mga higala nga gitamakan kadto ang atong katungod, no? Ispugo bagudi mo nay gihasol ang atong mga mananagat. Giilog mga higala ang atong mga isla. Oh. Naputlan pagkuyamoy ang atong pipila ka mga sundao. O pirming ng risgo mga higala kinabuhi sa mga sundao nga mo-venture paingon sa atong teritoryo sa West Philippine Sea. Pero ano no mga igalag unsa amot ka natingali ko wa makita, no? Nga ilang nakita. Pero amot unsa kay ilang nakita? Ha? Nga og maghisgot ang ICC dadon mag pasiata mga igalag dadong singgaak niya ng pagtamak na sa atong sovereignty. Ha? Pagtamak sa atong sovereignty. Pero og magisgot ang China nga niilog yun sa ato mga higalang teritoryo. Man lagi pagtamak sa itong sovereignty. Ha? Di man kalitok si Idol Ruben og sovereignty. Nga naman. Ha? Kini ma plain and simple manggod ni, no? Plain and simple. Be, di lang to balakon ang atong picture. Sa usa lamang kabay. Sa Injong Bay. Oh, naay koral. Namoy silingan nga dato. Oh. Gilangkat ang Injong koral. Giapil pagsakom sa ilang koral ang Injong nataran. Okay ra mo ana? Dabay mo ingon na to din nga. Di laman to palag nila. Ilan na naman na to ang atong sala. Oy, kay mga dato or bala sila. Ha? Kuhaon mga igalag atong kusina. Kuhaon ang atong kusina. Oh. Iapil pagsakop sa ilang kural ang atong kusina. Nabay usa na to din nga mo ingon nga. Di laman tamo ko nila kay mga dagko ra man silang tao. No? Di ta gustong away. Ha? Moingon mata ni ana? Moingon ta? Hi, good. Di ba niya, kini bang a man's home is his own castle. Bisan pag-unsa na kagamay. A man's home is his own castle. Bisan pag-unsa na kagamay. Sa gayon nga pasipadan gani mga higala ang imo ng Pinoy-anan. Bisan pagkinsa ng Herodisa, porbida. Magkamatay, bahala oroy. Kaya ang imo ng Pinoy-anan mo'y idang di pa namas tamasan. Maura ning istoryahan mga galas West Philippine Sea.
Daw dili ingon nga padong ni gubat, no? Kini magunghuna-huna ba ining mga tawhana, no? Ha? Ambot. Bad boy baka ni Robin, pero pastilan. Bisag gidukol-dukol na ka, muluhod lamang gihapon ka. Ha? Ang ato mga igalang mga sundao nga permi mga igalang maoy mapaod in town dito sa pagpangapiki sa Coast Guard sa China. Okay ra ta ana? Ha? Butang mga igalang klaro og tataw nga pagpanamastama sa atong sovereignty. Kana! Diyan napita ta maghisgot mga igalang sovereignty. Hilungos atong lungsod. Ha? Kay we are talking about national territory. Pero ni mga galay pila ka mga senador, si Dante. Dante Marcolita. Nga hapit naman lamang mga higala, dili ang kunon nga ato lang tugaran. Ha? Ha, igod. Ang uban kay mangilog pa mangani, adi na taong kunon. Mismo ang Pag-asa Island. Mismo ko mo na ang Pag-asa Island nga usa ka barangay mga higala sa kini ang Sambales ba kato ni? Oh. Pag-asa Island, barangay na sila. Nanay kapitan, nanay gobyerno. Purbida, di magaling ko di man ato. Oh, ikot. Sila no. Kita na gidaog-daog ba? Kita na giilugan, kita na mga galay gidaog-daog. Kita pa kadto in time mga dug pasaylo nila. Kita pa kadto moyon ta di ta gusto gubot. Tanawa ang gihimo mga galas Vietnam. Kanang gihimo sa Vietnam oh. Nagkagubot ba ang Vietnam ug China? Wa. Niduko ba ang Vietnam? Wa. Nibarog sila. They stand firm on their ground. Labot mga galas teritoryo. Oh. Ang kining ato, maglikay-likay man ta mga galas sa Coast Guard sa China ato mga baroto in town. Baroto. Ang ato in town mga galang mga barko in town maglikay-likay sa Coast Guard. Ang sa Vietnam kay ibangga kadto nila. Ha? Bagat ang atang ng barko sa Coast Guard sa China ilang ibangga. Raming. Oh. Nagkagubat ba sila? Wa. Doon na may kini ang armado mga igalang nga tensyon nga nito mo? Wa! Because they stand firm on their ground. Ag kita. Oh. Mamaguni ganahan ka ba sa mga madaog-daogon ba? No? Kini ba mga igalang mga tao nga kusog sa bugol-bugal? Ang ilang ganahan sa bugol-bugalan, no? Kay katong dito musukol. Oh. Katong dili mo sukol, amo to'y sigihan. Sigihan ka to gahinoon tagbugal-bugal. Ha? Nabagoy nagbugal-bugal mga galas mga musukol. Wa, nga naman, sukol mo na. Gata ba sa amigo, lami ako taon tawana, oy, di pa ni musukol. Sukol lamang. Di pa ni musukol, lami ako tahon. Oh. Turbina, no? Wa, kasi tao ko makasabot o ganong naunsan ni mga tawanan eh. Oh. O na, kuan ba, ang gihimo mga igala sa kining duha ka mga opisyal sa China, embahada sa China, this is, kuan ba, undiplomatic. No? Undiplomatic. Kay, you are a guest of this country. Embahador gani ka, no, ambasador, kana ang konsul. Oh. Bisita ka sa nasod gani. Kining mga tawhana bisan bang masakir na sila mga galag usa ka barangay, why kaso may tabo dinhi? Ha? Bisan bang ilang masakiron ang usa ka barangay sa Pilipinas, why may dili man preso? Ngano man? They are immune. They are immune as a diplomat. Ang mahitabo lamang ana, palayason na sila, paulion na sila. Maura. Mamanay immunity ng mga diplomat. Pero you have to be grateful nga to sa nasod nga ni saho nimo. Ha?
Pero kining mga tao na, oy, ha? Mga ingrato ni nagko. Oh? This is a classic example, mga gala, of a bully. Oh. Pero, ni ay mga atong mga opisyalis, adorong katawa yung taon, mga gala, ang mga opisyal sa kining proletariat sa China. Oh. Sa ilang Communist Party. Hindi mo kumutuo nga ang mga insect nga tawa ini. Ha? Kiniramangon mga gala problema ining Communist Party sa China. Oh. Kay expansionism naman ko ng ilang himo. No? Kay ilang bang i-project nga usa sila ka superpower. Nga doon na rin mga eksperto mga gala sa ekonomiya o sa military diingon nga projection ra na dili na realidad. Projection ra na dili na realidad kay bisag unsaon na to kay suulan ko porbida why nag-anan kining China sa kuan sa Estados Unidos sa kagamhanan ba? Ha? Why nag-anan? Nah, to na lamang. Hindi na lamang ta maglalis diha. Oh. Pag-ato lamang kuha ag base daan mga kanang charger porbida. Oh. Kanang charger ba nga gikag Amerika o gikag China, asa na mulungtad? Di lang ko lamang ta mag-give George. Oh? Huwag man ni mga igalay question. Ha? When we talk about our national territory, when we talk about sovereignty, wa na'y question, bisan pa mga kaigsunan, oposisyon ka, ha? Oposisyon ka, lain ka nga partido, apan sa bagangan nga Pilipino. Di na kinahanglan magunahuna pakag-unsa, oy. You have to defend your ground. You have to defend your territory. You have to defend your sovereignty. Hilumos atong lungsod. No questions asked. Pero kining mga tauhana pastilano, nagpakaroon ingnon pang mga patriot. Patriot ng tatot. Hiding mga kaisonan sa warmongering. Nagtago sa ilang isabwag mga gala nga naratibo nga og musukol ka, musupak ka sa China, may kining makiglantogi ka sa China, mobarog ka sa atong katungod, padung og gubat, mao nay warmongering. Using fear as a weapon ba? Ha? Or in fact, ang nahitabo mga gala sa tibuok South China Sea, nga doon ay daghan nga mga disputed area diha, no, damay gipang ilog, damay mga teritorios, Brunei, oh, kining Vietnam, oh, Cambodia, oh, mga sa kuan pa, Malaysia, oh, gipang ilog mga gala sa gipang angkon sa China ang ilang pipila ka mga isla. Oh. Hingbarog sila, nagubat pa sila. Ngat and to think ang usa ka nasod mga sama sa Vietnam, why dag-anan gyud oy? Why dag-anan og gubatol mga gala sa China? Nagira ba sila? Wa! Is this a matter mga love asserting your right? Og mo assert di kasi imong katungod, padong di nagubat. Bida pod oy. Ha? Warmanggiring. Be, o kanang isumbay, kuhaan makagalag sala ang isumbay. O na mo yan ka, adon lang mo kay pangulatahon, undo ta, sagdi naman na ilan na naman to sala. Moingon ta? Ha? Moingon ba ta? Ihatag na naman itong sala, oy, kay aron nga, di ta mga buno. Ha? Pangulatahon ron ta. Ang pagbarog ba sa itong katungod, mga igala, padong gubat, dili. Tanawa lagi nahitabo sa mga silingan ng mga nasod. Gigira ba sila? Wa! In fact, nigintang mga igala ang China. Resistansya ang China, nga naman, hingbarog man sila. Oh. Ang ilang mga barko, ibangga man sa mga barko mo China. Oh. Magsigi pa ka?
Oh. Nabay gira ni tabo. Wa. Pero kining mga tawhana parbida girahon ta wa kay nag-anan. Away ni sa Amerika ug sa China. Hay away sa Amerika ug China. Ang Amerika may gilugan mga ilang isla kita man. Ang Amerika ba mga gila mo'y didan sa ilang mga mananagat sa pagpanagat niya sa Scarborough Shoal, dili ba kita man? Ha? Away ko nulis mga dagong naso, di ta makabilapil. Hay, di ta makabilapil, ang kita may gilugan. Purbida, no? Kini bang control of narratives ba? No? Sa makauna ramang ni propaganda. Oh? O niya, mas gipay mangutan pa mga igalan ni Senador Marcolita ang historical claim sa China. Historical claim mga igalan nga matag tuig maga-utro. Ha? Maura ni historis di mo kalibutan nga kada tuig nag-utro ang ilang history. Oh. Kada tuig. Hinomdom mo last year nga negawas mga igala ang kini ang istorya nga ang Palawan sakop na China kanya adto kag giangko na nila kanya adto. That was the start of a narrative. Oh. Ismuko nimo kana. Kay kini mangulaging bakak og sigihon nimo mga igala nga i-amplify ang usa ka bakak. Mahimo ding mo na'y murag tinuod. Hangtod gani nga ang bakak mismo motuon na nga siya mo'y tinuod. Oh. Karolo, unsa ning gigawa ni Marcolita? Ang Pag-asa Island dili na ato Pilipinas. Unsa? Nada na imutag mga igalag usa ka barangay sa Sambales na dili ato. Purbida no. Makahinom-nom ko ba sa mahayag ba ni General Juan Luna? Stricto matutuhana. Ida kontra sila si Buen Camino. Oh, o katong mga makapili. Matod pang Juan Luna, magpili ka, bayan o sarili. Oh. Pero ang ilang giingon, bayan o sarili ko no. Mahimo mo kunong mabuhi ta o malinaon kusog ining mga tawhana. Ha? Mahimo man ta nga makigsiko-siko ining mga tawhana, muutong lamang ta, okay ra. Okay ra? Oh. Okay ra. Pero maghisgot ta mga gala og International Criminal Court, dayon tag-ingon sovereignty. Gitamaka na katong sovereignty. Kakana, doon na ganay tratado ha, doon na ganay treaty. Ang kininggi mo sa ina, 180 treaty. 180 treaty ni. Ha? Klarong tataw ni, plain and simple, land grabbing. O di na land grabbing, island grabbing. Oh. And it is not a disputed area. It is well settled. It is a well settled mga gala issue dito sa UNCLOS, no less than United Nations. Settle na ato na. Ha? Ato na. Di na na lison. Mamita ng mayolan. Disputed area. Hay, disputed area. Kaklaro ang giingon lang ato na. Disputed area. Asa kaya? Mina no? Uy, mina ako amigo na yun. Pasti na atong abi-abiho tong amigo. Sir Noel Alejandrino, sir. Ang number 1 fan ni Kuan. Kato ang mukanta nga pinakito-kito kamot. Boss, na si Boss Brad Pitt nga katong ijang Chaco nga Batangas ato tong iasdang sa China boss. Chaco nga Kuan. Di man to Batangas, sir. Oh. Laguna ang tingal ito. Doon na ko ato, dito Batangas. Di ba ka, Makati to. Kuya, Gigi, Kobyo, maso good morning na. Florabel Ritulia.
Unsay nga ini di makuklaro. Maulan, asa ni? Maulan na kabuntagon sa tanan, amping mo sa pagdrive. Salamat ma'am. Aman si Olo Franco. Ikaw nagadudol. Sani? Ikaw na idol jud ka na ho. Wa pa jud makakuha nimo hangtod karon, ha? Api na po. Uy! Itim sa oras ni, uy! Ato sa balutson kito mga ginagmay mga small business kay nanginsawat pa tayong taon ko, ano? Ato sa ni balutson, uy! Balik pa ta mga galaw, balik pa ta kay dako na tigo mga istorya, ganahan mo mga istorya. Asa na mabalik ha? Mga istorya na po ni sa mga pangginagmay na po ng tao. Di na po ni pangginagko. Pabalik naman lamang ni ini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa jud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, duol sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging sista ug uban pa nga magginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon,
balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo, ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kaayo sa Oybidis Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apag yun. School supplies, photocopy ug rush ID. Naa, unsa pa gyud imong gipangita? Ato ana sa Oybidis Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM. Alas 10:58 na sa kabuntagon. Balik ta mga igras na pamarag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon nga hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning Pag-usab Hilongos. Welcome back mga igras sa pamarag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon pa dayon kamo nagpaminaw nyo boss nga lagad sa kanginan. Agin sa amigo nga way pagluban. Agin sa amigong dili na bungoton, Najib Montira Cubio, makigdoyog kanyang pinangga. Hangtod ta karong untop alas 11 ang takna diining kabuntagon. Tugnaw nga kabuntagon sa adlawng Martes daghang nagtikongkong. Arvin Carino, oy ang atong amigo sa Men's Outlook Barbershop. Arvin Carino, Amigos Coffee Boards, tugnaw ka dyan. Sitar lang na yun ha, sitar lang na yun. Ayaw ka uwaw, ayaw ka ikaw, ayaw ka taha sa mag-order. Automatic na. Ihato na yun. Bisa pag magbunok ng uwan, halin na ito yung pangita. Boss Mark Isbaldon, Majo, good morning, Boss Mark. Sir Rini Idos, commercial sa Tasir. Kapiki mo ko sa ako. Our brother sa breakfast community. Amancio Lofranco, wala na ipaklay dol kay wala na may pista. Kapahuay nag-imong tuhod dol. Kapiki mo ta. Alay, watay igo mga higalang panahon. Pero sa di pa ta mga higala magbuwag-buwag sa Waikos mode. Ganahan mo minaw istorya? Ha? Hawa, mas tugnaw ba? Naminaw maghahong barbero, Arvin Carino. Diya ba'y daga ba? Daga. Oh, daga niya. Ingat ang tindahan. Ayo! Ang sabato day! Ingat daga. Palita kog napkin, madam. Napkin. Ingat nagtindira. Size! Lingi-lingi agbansi. Kinanglan din ang size? Nanay sukod day ron? Isulti ka ng size. Madam? Ingon tindira, size lagi! Ingon lang ba si murag bao-bao kadak-a, yun ini kalabda. Gihonghong pa. Ingon nagtindira, wakoy labot gidakon. Agaw ni tag size ag buok ba tag size. Pinda oy. Inini ka bukduha, inini ka labda. Wala tag size ay way labot nga na ay wala ro ka bukduha na.
Wala lami. Watay igong panahon ay. Aton ugma na putpuhon ha. Magdoyog ta. Di na nakatuhog lagi ugma. Ngayon na nakatuhog magkusawat man ni. Ang tao nakatuhog nakasa. Watay igong panahon aton ugma na putpuhon. Sangad mga galas kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihon na naog ng pangabaga sa man sa lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss galagan sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglubad. Ang inyong amigo nila ng bangoton, Najib Montira Cobio, manamilit ang moingon. Ang katarong ug ang kaangayan, magpabiling idlas, kana kundili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning Hilongos, maadong pagtikongkong. Soar high! Hilungos atong lungsod.